and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Inom. Pwede si Bea lang mupainom na ko. Mamili pa. Inom. Di karon ako tabangan ron. Papaulion ti karon. Sige, muinom ko. Muinom ko. With sound pa. Wala. Okay, kainom na ko. Kainom na ko. Okay. Tisyo. Pahirin lang ni sugwa ka tubig. No. Ika na. So, ano sa'yo problema? Sulti o sa problema pa, Eng. Nganong nidagan man ka? Usabay mo gikadlokan. Imok. Pwedeng gitarang duha ang magsulti. Pwede na ka musulti. Di na to sila makadungog. Mauna din ni Purma sa inyong sud. Ni-improve na sa gyuday sa. Kinlo na gidugdagway. Di pare sa una. Sa magyod? Nakaisulti na ko or wa? Naimok. Ano man? Mok. Kibaw na magigas akong problema sa. Wa pa gani ka musulti? Unsa una ko pagkahibaw? Tana pag yun. Gipakulata ko itong mama ni mo. Oh. Naibaw gid ka sa rason. Ay, singka-singka man ka. Pauli na lito ka. Ay, sorry, Mok, sorry. Singka-singka man ka. Tahon ti karon. Mok, nakiksulti na sa tiyan ako. Og iya kong gihulga. Ha? Taypa. Nagidi kayo makitaan? Tinawag gid ay ang gisulti ni ng Sabil? Wow, ako'y makitaan. Madunggan ra. Makiksulti siya ako. Mura na kong buang mo. Pero huwag kong babaka ka. Og, ingon pa ni mama, tingali ko ng demonyo nga nagpatuo nga akong konsensya. Basin, giling ra na tingali ko niya. Giling la. Kibaw ka paing? Daghan mago kang gibuhat ka daotan gud. Kanang mga daotang elemento makadut la na sa mga tao nga way Ginoo sa kasing-kasing. Ngutana ko nimo. Saman? Mutuo ka pa ba Ginoo? Sad, uy! Unya. Kumusta man ang imong pagpakigrelasyon niya? Usimba ka pa ba? Muampo ka pa ba? Hinuktuki sa ning mga butanga paing. Mas maayo gani, muadto gikag pari. Ikumpisal ng imong mga sa. Ano sa may ko sa? Abutin mo. Ikaw na nahibawa na. Wa mo gud sa mo. Kana nga kung gibang buhat. Walang personalan man na. Trabaho ra man na. Diskartes buhay ba? Pareho ra ko ta. Saan ko na ito pagkapareho? Mok, tabangin na ko eh. Tabangin na ko. Ano na kong sermon eh? Ay mo na bitaw ni ako tabang nimo. Tagai ko pagi ba nga mawa na to siya. Ikaw may makatabang in taon ana sa imong kaugalingon oy paing. Kuya, nasi ng sapel, langita ni Baeng! Wa hindi kay katabang mo. Okay. Tara mo. Ay. Paitag yus tao eh. Ay, boy. Kuya. Ano ba tos paing oy? Ha? Mura matug na paraning hinuon. Ay. Nga naman dito sa Eng. Ang butot niyo. Suko lagi to. Ay, wa man siya makauyon sa kong gisulti. Usa day magisulti. Kapoy na kong adto. Wambi sa ikatabang.
Sige, sige. Ayaw nagkasuko. Niyan akong dao. Kamanyan. Insinso o holy water. Unya, magpalina ta si mong kwarto, ha? Animal, ginas imok na. Gipangutan na pa ko. Kung mutuo pa ba ko na ko ginoo? Kung musimba pa ba ko na ko? Giingnan ba kong pakumpisan nun? Hila, Sara. Unsa siya, santo? Ha? Feeling balaan? Pwet! Kalma na, kalma na. Kalma. Ma, lagot ko. Oo. Ma, kau. Oh, Kau sada? unsa ba ko? Ay nag-usap og adto niya. Siya mismo niingon nga ako ray makatabang nako sa kong kagalingon. Oo. Pwes, wa ko maginahanglan niya. Ayaw na bigog adto ha. Lagi. Dili na. Dili na ko mo adto-adto niya. Di naman ning atong mga gikinahanglan. Kaya na nato nga kita rin mo hingilin anang unsa man ang nagsabok-sabok nimo. Kompleto na tas pagsumpa. Dali. Ato na tas imong kwarto. Hinginla na natong daotang elemento. Ikay bit-bit anang insenso og kamanyan, ha? Ako mo'y mukupot ining holy water og asin. Mama, makadit. Oh. Dit. Ha? Ngano man? Kuan kanang Unsa may kuan, uy? Unsa ba? ma ganina ba? Oh, Samtang wa ka. Mao gani nga nidagan ko ilang imok. unsa man na, ngano man? Iya kong gihulga. Kinsa pa'y di hulga nimo? Kana lagi nagpailan ako nga akong konsensya. Ha? Unsa may iyang gisulti? May buhaton unta siya ma. Pero dagan mo ko. Uy, hala. Mao nga di una ta magdali-dali og adto sa tong kwarto ma. Ha? Sa imong kwarto. Lagi. Oh, Planuhon nun nato ang atong buhaton para way palpak. sige. Dili lang una ka, ha? Musiar una ko kadali kay ganina ragi kong nagsigig pugong ini akong pantog da. Uy, Ha? sige ba? Ang pingin ng holy water, ha? Nga dili mayabo, ha? O ma. Loyas atong inahan, uy. Nahago gyud in taon pag-ayo. Kalaki ka lang gyud kun magluya na. Ay ko kabong eh. Di na ko madlok lang kay. Niya ko holy water. May paimo ng imnon. Basin mahinlo pa ka. Sa! Ako ilara ha? Ay ko glingla ha? Panaway! Uy, gising paing. Ikaw ang mas nagkinahanglan ng benditadong tubig. Ug dili ako. Ay, lagi ko ilara! Di na ako di mo mailad. Di na! Abdihan na kong garapa sa holy water. Sablig ko ni. Uy, paing daon sa man ka! Ma, niya siya ma! Ako siyang giwisikan sa holy water! Ni Asia? Uma! Nya. Wala siya matingog. Wala siya matingog. Nahadlok siya sa holy water. Ay, salamatin taon! Hadlok good taon. Ngano naman sa paing? Ano sa siya, ma? Unsa? Anong wa ba na siya mahadlok sa holy water, ma? Kukuan ko, ang insenso, ang binang insenso o kamanyan. Magpalina ta. Sige ba? Dali, ama! Lagi. Imi ang chocolate butbol eh. Lami kaysa. Kapanimahaw waron? Murag na nagpalina. Huwag na yung nagpalina. Sila na ron si Nang Sabil o si Paing. Ha? Muwar ka na? Ato na may bawaan. Akos mo balik ra gihapon to sila dinhiun niya. Nagkalag asuso. Ana, ma, uy! Nadagan na ang butang. Wala na. Mas mayo man ang sigurado. Sharon, di ba siya mo pahawa ini? Murag ka mura man ganit tingali mo pahawa. Ma!
sad paing. Masya manutli mo! Unsa? Nabuot naman ganitas aso. Huwag yapon siya madutli. Lagi ba? Magpatabang na lang yung tagbalik ni Imok paing. Dali! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!